Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing nga nagtago ni ng dugan ng malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Siyatay ko ganito ang langit. Kaya ko. Taghawa ko. Lipay ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong palud, dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Saida, ginaingon. Imo kong gitamay kay tindira lang kong isda sa merkado, bahong langsi. Pero ayaw kumpiyansa na ko, kay kung makaligo ug mahumot na ko, kuyaw nga mailog na ko imong bana. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Isda ba diha mga suki? Isda labas pa. Sige. Kilo, burbur. Sige, 3 ka kilo, no? Okay, 2 kilo nga. Kamarok. Okay, 2 ka kilo, 3 ka kilo. Tayo pa, magtako sa inyo, ha? Magtimbang sa magtimbang. Kadiyot sa, hinay. Kadiyot lang, magtimbang ko, kadiyot. Kilo, bulbulon ako, day. Sigati mo? Bulbulon. Nindot sa ng bulbulon, sir. Ay, Day, sir. 2 kilo ako nga, duhaw, day. Ala, Alvin? Dong, ikaw? Di ko maluto na isda mo da. Day, pagod nga nagud ka. Mura magagasuko. Ngano ka, uy? Doon ay nagsulti na ko nga dito ka mapalit og isda sa kanhin mong uyab nga si Saida. Busa, di ko maluto na. Ikay luto na. Ughot na nagkaon ha. Di ko mukaw na ng isda nga tinda ni Saida nga imong uyab ka ni ato. Luida. Unsa? Nagaw, Saida. Porting awayas mo di ayon nga si Luidag si Albik. Oy, sili nga ramang yun mi dito taon niya ikaw may hinungdang nag-away nila. Ha? Naunsa ba yung taon na? Kano ko ako man? Tungkol kay doon ay nakikita ng amigang Luidang si Albik. Dito ko no mo palit og isda sa imo habang gitindahan dito sa merkado ganyan nga hapon ba? Ala no, grabe sa gong rasuna. Oo. Naunsa naman taon na Luida, siya gyoy nakaangko ni Alvic niya magingon ana siya. Batay. Humangkon largag Manila, sila nagkauyab ug naminyo sila. Unya mga bubuho pag siya nako nga may lain naman kong uyab. Naunsa, nayabag man taon ng babayhana,
dito ko sa iyo sa merkado. Kato pa'y isdas banira nga tiwal sunto na kong tinda. Hoy, Ay. Saida! Uy, si Luida. Uy, isog magkay nga nagpaingon din is amo nga Hoy! ng tao ni siya. Ikaw mong bayaran ka ba? Sa sunod ba? Kung mo palit ganig ista si Alvic ni mo, ayaw baligyai. Kunahansag kang mong papalit niya, no? Si mong tinda? Kay hangtod ro, nahigugma pa bang ka sa kumbana? Uy, Luida, hinahinay na imong bapa, ha? Ano di mo na ko siya baligyaan nga, ninda man ko, tindira man ko. Ugwa ko nagbiga-biga, uy, di ko saba ni mo. Nga sa dihang nilarga kog Manila, imong gi-corner si Alvic, aron imo siya mabana. Imo siya gihubog, aron doon mahitabo ninyo. Animal ka! Oo nga naman. Bugbuon na ka. Naman. Kini sa imo ay Ayaw ba? Ay, patara lang, patara! Ay! Sayda, Alida. Punong lagi ang tao mo. Ay mo pagbugo. Gusto na mo. Ari. Animal ka na ka. Ayaw mo ito, kuya, mag imong gibiraw. Gitok mo na dili ako, agay! Oh, ay, ikaw ang gibira kay. Sayod ko nga, ikaw ang nanong. Dini sa ila. Dili ang akong uyab. Nisa ka ba? Salig kang babae ko? Oh. Hoy! May lang masayod ka! Yang imong uyab, nagbiga-biga gihapon na sa kumbana! ayaw patakag buka ng imong baba, ha? Luida. Paul sa inyo, Loida. Di ko mutuunin ang tanan di panuti mo. Kay buutan si Sayda. Layas! Isubot na kasi mong bana. Sumbong! Kay mo sumbong sa ko sa kumbana, ipakulata ko na ang imong anto! Sumbong na kang tuna ka! Ayaw ko gapila na imong kabuang Luida, ha? Naglagot ako nimo, ha? Dili ka gani mahulong sa imong pangamubuhon ako nga wa sa lugar. Mas maipag magbuwag ta. Alvic! Maugid ka! Maujud ka! At tujud ka laban na itong ganini mong uyab! Hilom na lagi! Minyo na ta. Kasal na ta. Sa tarungan ng utok mo, ayaw ba sige hinanggaw? Hoy! Pamati mo mga silingan! Animal kay Kaya aning si Luida. Sayda, hangtod ron! Isulti na ko ninyo, ha? Dako, gihapon na siya gusto sa kumbana! Paita Paminaw bayhana, mo! nagtagaw-taw sa kawas. Ug ako'y gibirahag sulti ay. Nay ayong bayhana! Akong bana? Di na ginuto na ganahan niya. Kay baho na siya glangsig isda. Pero mao lagi, magsige man ginagkundas kong bana, bisag na ni mao na siya glangsig isda. Gihagit ko aning babayhana da. Wag ayan na Wes, bayhana! tinudon ko na gitagaw-taw ni Muskawas. Ilugkon ko ng bana mo. Uy, umsa? Muna gila ka oro ni Sayda Badimio? Okay, bay. Lago! Tako do kayo siya ng... Loida? Kaya siya na Loida? Loida. Kaya sigihan ko na siya panghubo nga. Wako no! Dako gusto ko no sa albi ko no! Mauna diha nga, naputong na Sayda. Iya ko nung iloko. Nang banang Loida, puslan man. Oh, di na may mo eh. Kubusan naman lang ko. Uyab man mi. Di na may mo eh. Porbida ka na, Rabas. Ikaw, Sayda, bay. Oh, ano man? Bisa ikaw, pinaka-virgin na niya. Pero kung maigo na sa kang albik, si Ak! Oh, Tukotong agya na bay. Ha? Kanarabang imo na eh. oh. Murag, tanaw ko. Murag tambasakar lagi ako. Anak-anak ras ka albik bay. Oh, yaso ng pagkasultira. Uy. Hindi ko masugot. Magbuha mi ba eh. Dili!
Ayaw na ng tila, be. Ayaw sa diha. Sundan na to ang style ni Ellen Adarna o Derek Ramsey. Kay baw ka. Alsaha ko pa. Alsaha ko. Hatuti ko. Ano ba? Hatuti ko. Naguniti ako pa. Kalame. Kalame. Pero palulipap ako sa ibo, pe. Iputang ko. Iputang ko. Sige, paday. Sakit na. Balik eh. Ako na yung kasugod eh. Sige. Posisyon. Talikod ko. Sige, talikod. Pero padayan. Padayan. Mao pa? Naglaslas sa iyang pulso si Loida o tuas ospital ron? Ikaw rin ba kung nakaingon ka? Kay nasayo naman siya may relasyon mo sa iyong bana taon. Kuya, ito mamatay sa ida ka. Og mamatay ilubong. Basta kay dili ko nabuhian pang iyang bana. Dili na, gaw timyong. Nakagawa si Loida sa ospital o biduol na ako og nangayog sorry. Pero nagtaban mi siyang bana o kami kina nagkadayon sa iyang bana. Mga gusto magkasama ang kaagi ni Saida, diniling turmanon. What's the style? Kami yun ang nagkadayon siyang bana style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.